Mateo 5:6. Gaingon siya. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Praise God. Hallelujah. Mag-aampot ang kanimo Dios nga labing gamhanan. Nini nga kabuntagon Ginoo, aniha kami Lord, imong mga kanamahan, among ginatugyan diha kanimo ang imong pulong Ginoo Lord God. Tungod kay ang imong pulong Ginoo mo kini susi Ginoo kung paano kami makaabot sa imong gingharian. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo nga Dios. Salamat Ginoo nini nga kabuntagon ang imong alagad Ginoo nga magasultis imong pulong Lord. Wala ako'y igong kaalam, wala ako'y ikapasigarbo sa akong kaugalingon. Apan Lord, ikaw nga akong ginahangyo Amahan niya, ikaw magahatag ka na kung kaalam nini nga kabuntagon. Tungod kay nasayod ako Ginoo nga ikaw ang Dios nga tuburan sa kaalam ug God. Bus Amahan ni kabuntagon ginatugyan ako diha kanimo ang imong pulong bisan pa ang mga nagapaminaw Amahan, ikaw magapanalangin matisok sa matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna Ginoo ug mugawas kami nga dili ginuhaw ang among mga kasing-kasing ug God. Kun dili Ginoo nakuha namo Ginoo ang imong buot pasabot Ginoo sa imong pulong nga ris among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord, ginatugyan namo og salamatan ikaw in Jesus name. Amen. Ingon siya diri. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Atong kuhaon ning giningon niya diri nga naningkamot. Bulahan daw kadtong naningkamot. So unsa man ni ang ginaingon niya diri nga paningkamot nga maningkamot nga naningkamot. Unsa ni ang buot niya isa pasabot nga unsay atong paningkamutan sa atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Kay siya bulahan kadtong naningkamot kay tagbawon niya sila. So, buot ipasabot, kung naningkamot ka, anaa kay tumong. Anaa kay buot makabot. Kung naningkamot ka, sa atong pabot ipasabot, naa kay gikauhawan. Giuhaw ka. Unsa maning atong gikauhawan igsuon. Ang atong gikauhawan, mao ang pagkamatarong nga nagagikan diha sa atong buhi nga Dios. Ang ako ning gitaytulan ang pagkauhaw sa pagkamatarong. Kinsay giuhaw kanunay sa presensya sa Dios. Praise God. Kinsay giuhaw kanunay nga kanunay niyang maistorya ang atong buhi nga Dios. Praise God. Kinahanglan uhawon ta kanunay diha sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan uhawon ta sa iyang presensya, uhawon ta sa iyang gahom igsuon. Amen. Praise God. Iyon siya ang pagkauhaw sa pagkamatarong. Nganong kinahanglan man kita nga magkauhaw sa pagkamatarong igsuon. Iyon siya diri. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana, nagtuman bata sa kabubuton sa Dios igsoon? Amen. Praise God. Murag isa rang nag-imin. Nagtuman bata sa kabubuton sa Dios? Praise God. Kung nagtuman ka sa kabubuton sa Dios, kanunay kang ginauhaw diha sa atong buhi nga Dios. Tungod kay maunay iyang gusto igsuon, kanunay kang uhawon niya. Kanunay nimo siyang gipangandoy. Kanunay kang naningkamot nga kanunay nimo makabot ang iyang presensya igsuon. Ang pagkauhaw sa pagkamatarong. Ang mga Kristohanon angay nga masayod nga ang espirituhanong pagkaon mas labing importante kaysa pagkaong unod nun. Amen. Saalang sa mga Kristohanon daw, ang pinaka-importante mao ang pagkaon nga espirituhanon kaysa pagkaon nga unod nun igsuon. Unsa maning espirituhanon nga pagkaon?
ang pulong sa Dios. Mauning ni ata karon igsuon. Nagsimba ta niya. Gihalad na nato ang atong mga kaugalingon isip buhing halad sa atong buhi nga Dios. Og ni ata karon aron sa pagpaminaw sa iyang pulong. Amen. Wala ta ni ari diri aron mag-istorya-istorya lang. Wala ta ni ari diri aron magpalingog-lingog lang sa atong igdulongog. Ni ari ta diri tungod sa atong buhi nga Dios nga magasimba ta niya, magapaminaw ta niya diha sa iyang pulong og simbahon nato siya sa espiritu og sa kamatuoran. Praise God. Hallelujah. Ayon siya diri. Kamu ba isip mga magtotoo? Naabay kainit og lantep nga pagtinguha alang sa tinuod nga pagkamatarong nga ikaw mamatay kung dili makaangkon niining maong pagkamatarong. Kinsay mugtuo nga kung dili nimo maangkon ang pagkamatarong, mamatay ka atubangan sa Dios. Dili pisikal nga pagkamatay igsuon, kundili espirituhanon nga pagkamatay atubangan sa Dios. Buhi ka pa karon apan patay ka na atubangan sa Dios kung dili nimo makabot ang pagkamatarong diha sa atong buhi nga Dios. Amen ba? So kinahanglan nga atong kabuton ang espirituhanon nga pagkamatarong diha sa atong buhi nga Dios. Pagpaminaw sa iyang mga pulong, pagsunod sa iyang mga sugo igsoon. Ginasunod ba nato ang sugo sa Dios? Hinumdumi igsoon, daghan kayo ang mga sugo sa atong buhi nga Dios. Kung anaa kay masalangan igsoon, -10 atubangan sa Dios. Kayog 10 lang kahaigsoon. Basig -50. Daghan ang sugo sa Dios nga ato lang gipalingog-lingogan igsoon. Amen. Ang iyang mga buluhaton, dili ta mainiton usahay sa pagpamuhat sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Sa iyang mga trabahoon, sa iyang alang, sa iyang kahimayaan. Dili ta usahay, magpalingog-lingog lang tayo igsoon. Amen ba? Usahay, maingon ang pastor. Mga igsoon, anyang hapon, mubalik ta, kay naatay buluhaton sa atong simbahan. Anaaman tinuod magpatalinghog, apan mga 2, 3, 4, 5. So ang pangutana, gituman ba nimo ang sugo sa Dios igsoon? Diha sa paghatag sa atong buhi nga Dios. Gituman ba nimo ang iyang gisugo nimo? Amen ba? Amen. Usahay, kuripot kay ta kung sa Ginoo na igsoon. Pero kung sa laing butang, say tawag ana? Say katawag anang? Ha? Material. Kung sa laing butang igsoon, dili ta kuripot na lang kung tawgon. Pero kung sa Ginoo gani, kuripot kaayo ta kinsay naay batasan ing ana. Ako igsoon, angkon ko ana. Tinuod na. Bisan pag mayon tama, patakalam na si pastora dira, pero tinuod na igsoon. Kinsay nagakapakya sa iyang paghatag og tithe sa Ginoo. Praise God. Mapakyas ta. Nagadinalo ta sa ato ang tithes diha sa atong buhi nga Dios. Amen ba? So kisunod ba nimo ang mga sugo sa Dios? Ang pangutana. So kung dili nimo masunod ang mga sugo sa Ginoo, asa ang pagkamatarong sa atong kinabuhi? Hinaot nga masabtan nato pag-ayo igsoon ang atong kinabuhi atubangan sa Dios.
Kay kining atong kinabuhi, atubangan sa Dios, once nga naay dili gusto ang Dios atong kinabuhi igsuon, mapalpak ta diha sa iyang atubangan. Kinahanglan ingon siya, paningkamuti. Bulahan ang tao nga nagapaningkamot. Amen ba? Mapakyas ta igsuon, dili ta ingon nga dili ta mapakyas, mapakyas jud ta. Pero ang iyang ginatudlo, maningkamot ta. Mao na iyang giingon igsuon. So maningkamot ta. Praise God. Hallelujah. Tungod kay ingon siya dira, mamatay ka kung dili maangkon niining maong pagkamatarong. So mamatay ta sa espirituhanon natong pagkinabuhi. Abunansya ta sa atong financial nga pagkinabuhi, unod-non nga pagkinabuhi, material nga pagkinabuhi. Apan kamusta ang atong kinabuhi atubangan sa Dios. Hinaot niya ka na mga pangutana, baga pabilin sa matag usa ka kasing-kasing ning kamuntago. Unsa ba kadako ang imong tinguha nga gusto ka mahimong matarong? Na po siya'y pangutana. Unsa ba gidaw kadako ang imong tinguha nga mahimo kang matarong? Level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Asa kadapit nga level? Level 0. Ayaw pa nga natin. Ayaw na 0 eh. Praise God! Hallelujah! Kinahanglan mo accept lang yun ta igsuon. Praise God! Ang kagutom o kauhaw sa pagkamatarong maoy ilhanan sa tinuod nga Kristyanismo. Kung wala ka ng mga butanga, walay pulos ang atong pagka-relihiyoso igsuon. Sakit kay pulong sa Ginoo, no? Kinsay nasakitan sa pulong sa Ginoo? Sakit igsuon. Ako manggani, nasakitan manggani ko ani, kubag-kubag gud akong dughan pagka kuha na ko ani nga mensahe sa tungkoy nga Dios. Sakita ning imong pulong, Lord, oy. Pero dili ta makamatngon kung dili ang Ginoo magpasakit kanato igsuon. Amen ba? Amen. Praise God. Siya walay pulos ang atong pagkarelihiyoso kung wala ni mga butanga sa atong mga kinabuhi. So paningkamuti igsuon. Unsa man nga mga pagkamatarong ang atong gikabgutman o gikauhawan. Kinsay giuhaw sa pagkamatarong? Amen. Praise God! Hallelujah! Tinuod na tanantag iuhaw kanunay sa pagkamatarong. Ako kanunay jud kong iuhaw sa pagkamatarong. Ano man, dili may tabo nga dili ta masipyat. Masipyat jud ta igsuon bisag mag-unsa pa ta. Pero ingon lang niya sa tuwa, paningkamot kay bulahan kaatubangan sa Dios. Praise God. Una, bisag unsa nga nag-uyon sa ipadayag sa kabubuton sa Dios. Siya unsa daw ang mga butang, mga pagkamatarong nga ang atong gikagutman o gikauhawan. To una, bisag unsa nga nag-uyon sa ipadayag sa kabubuton sa Dios. Tanan nga wala na isupak sa Dios, paningkamutan nato igsuon nga makakabuot nato ang pagkamatarong sa atong kinabuhi. Amen ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Ikaduha, bisan unsa nga gitudlo sa Dios nga angay sundon sa tao, ni ana igsuon. Siya, bisag unsa nga gitudlo sa Dios nga angay sundon sa mga tao. Kinahanglan uhawon kanya ng mga butanga igsuon. O unsa man ang iyang ginatudlo, unsa man ang iyang ginasulti sa iyang pulong, kinahanglan uhawon ka sa pagsunod igsuon. Amen ba? Praise God. Ikatulo, kinabuhi diha sa pagkabalaan
sa Dios. Nagkinabuhi ka bang balaan at tubangan sa Dios? Basig nagkinabuhi lang tang balaan kung niata sulod sa simbahan. Pero kung naata sa gawas, dili na ta balaan at tubangan sa Dios. Ingon siya diri, kinahanglan magkinabuhi ka diha sa pagkabalaan. Amen ba? Tungod kay ang Dios nga imong gialagaran balaan. Sayang gingon, magpakabalaan kamo kay ako balaan man. So, ang gusto sa Dios igsuon, magkinabuhi kang balaan. Dili sa lawayon at tubangan sa Dios. Amen ba? Nasabtan man nato igsuon ang pulong sa Dios ning kabuntagon? Praise God. Atuad yung sabton pag-ayo nga kaniyang pulong modulot jud diri sa atong mga kasing-kasing. Tungod kay kung maabtan ta sa Ginoo igsuon nga naata sa dili pagpakabalaan, imuha na nang atubangon atubangan sa Dios. So ikaupat, ang resulta niini nga pagkamatarong. Unsa ba ang resulta sa pagkamatarong kung nagkinabuhi kang balaan at tubangan sa Dios? Naa ni resulta igsuon. Kinsay kanang experience na siyang kinabuhi nga sa iyang gikan siyang pagdawat kay Jesus Christ hangtod karon nakita niya ang resulta siyang kinabuhi. Praise God. Nakita ba nimo nga naanay kausaban ng imong kinabuhi? Tubangan sa tong buhi nga Dios? Resulta na sa imong pagpakabalaan ng igsuon diha sa atubangan sa Dios. Kung nakita nimo nga dako na kay kausaban, hala dako naman kay kausaban ron. Lahi na. Sa una wala ko'y kahadlok pagbuhat sa mga butang nga dili gusto sa Dios. Buhaton ako. Pero karon na anak ko'y control. Dili na nako buhaton tungod kay nahadlok ko sa Ginoo. Tungod kay ang Dios balaan, so kinahanglan kong magkapakabalaan tubangan sa Dios. Amen ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Resulta. Anaa gayoy resulta nga atong kinabuhi. Ingon siya ni letter A, maghatag og espirituhanong bunga. Kung naanay resulta sa imong kinabuhi, makita na nimo igsoon ang bunga sa imuhang pagkamatarong. Amen ba? Kinsa na naay bunga siyang pagkamatarong? Kinsa na nakadala diha sa tubangan sa tong buhi nga Dios? Praise God. Kinanglan na agad tay bunga tubangan sa Dios. Kay kanang bunga nga imong nadala tubangan sa Dios, kanang bunga sa imong kinabuhi, kanang pagkamatarong nga naa sa imong kinabuhi, resulta na igsuon sa imong pagkabalaan at tubangan sa Dios. Praise God. Sunod, maghatag og kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Unang Timoteo 6:11 ug 12. Unang Timoteo 6:11 ug 12. Unsa iyang ginaingon? Unang Timoteo 6:11 ug 12, yun sa iyang ginaingon dira. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo og hupti ang kinabuhing walay katapusan, kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa mga saksi. Sayang gingon dira, paningkamuti tungod kay iya ka na sa Dios. Dili man mahitabo igsuon nga wala nato ang kaluyahon.
kinsay nakabati og kaluyahon sa pagpangalagad niya dastong buhay nga Dios. Nagaabot igsuon ang kaluyahon. Dili na siya malikayan. Apan kanang kaluyahon nga nag-abot nimo, wala na magpasabot nga mo atras ka sa pagpangalagad. Tungod kay kanang kaluyahon nga nag-abot nimo, mao nay usa ka hagit sa imong kinabuhi kung paano ka maglahutay sa imong pagpangalagad sa atong buhay nga Dios. Usa na siya ka pamaagi sa Ginoo. Kanang maluya ta, usay maluya ta, mayon ta nga luya naman jud kayo akong pagpangalagad. Paminaw na ako, naglayo naman jud ko sa Ginoo. Paminaw ra na nimo igsuon. So ayaw nagpaminawa ang imong gipaminaw. Amen ba? Paminaw ra na nimo nga naglayo na ka sa tubangan sa tong buhay nga Dios. Apan iyang giingon, tungod kay iya naman ka sa Dios, paning kamuti. Nga anaa ka niining iyang giingon igsuon. Anaa ka na iyang giingon diri nga mahimo kang matarong. Diyos nun. May pagtuo, may paghigugma, mainantuson o maagho. So, ingon siya diri mainantuson. Kinahanglan mag-abot sa itong mga kinabuhi ang pagkaluya igsuon. Amin yung kamuray na as kaluya? Na ay mga discouragement. Ako po na pariharat ang tanan. Pero galing lang kay kinahanglan dili ta magpadaog sa maong kaluya. Amen ba? Tungod kay hibaluig soon nga naatay kaaway nga nagalibot-libot nimo. Kung makita kaniya nga nagakaluya ka, asa dapit ang imuhang kaluyahon, didto ka igon sa kaaway aron malumpag kaniya sa imong pagtuo tubangan sa Dios. So paning kamuti, paglahutay sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Dili ta magpadaog sa kaluyahon. Amen. Mabot ganing kaluyan pang review kung mayo in Jesus name, dili jud ka kadaog na ko espiritu sa kaluyahon sa ngalan ni Jesus. Nasayod ko nga iya ka sa kaaway. Dili ka makabuntog kanako. Amen ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Sunod, ikaduha. Unsaon man nato pagkauhaw o pagkagutom sa pagkamatarong. Siya unsaon daw nato pagkauhaw o pagkagutom sa pagkamatarong. Una, pinaagi sa pag-una sa espirituhanong mga butang. Pinaagi daw sa pag-una sa espirituhanong mga butang. Sama karon. Unsay atong gihimo, giuna nato ang Dios. Amen ba? Tingali ang uban nato ng apay transaksyon, ng apay appointment, na apay kanang importante nga tuan, pero wala nagpadaog igsuon. Giuna nato ang kabubuton sa Dios. Mateo 6:33 igsuon. Parte yun na, permanente yun na siya nga bersikulo nga ginadasig sa Ginoo sa atoa. Siya, apan mayunahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong sa Dios o ang tanang butang ikadugang radiha kaninyo. So salamat sa Ginoo nga ni at karon giuna nato ang Dios. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Sunod, ingon siya, sa pag-angkon o panghuna-huna alang sa Diyos nung mga butang. 1 Pedro 2, Kapitulo 2. Kapitulo 2 ay 1 Pedro 2, versikulo 2. 1 Pedro 2, Kapitulo 2, versikulo 2. Ingon siya sa, sama sa mga bata, nga masuso, pangandoy kamo sa lunsay gatas nga espirituhanon. Aron sa inyong pag-inom niini, motubo kamo ngadto sa kaluwasan. Sama daw sa
Bata, nagapangandoy ta sa lunsay gatas nga atong mainom. Pure nga gatas nga atong mainom. Aron mo tubo ta sa atong espirituhanon diha sa kaluwasan igsoon. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Sunod, adunay lig-on nga tinguha sa pagkamatarong sa Dios. Kinahanglan aduna kay kalig-on sa pagtinguha. Paningkamuti, paningkamot, pagtinguha sa pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Ingon siya ikatulo, nganong kinahanglan man ang kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong. Nganong gikinahanglan man nato ang pagkagutom ug ang pagkauhaw diha sa pagkamatarong. Unsay hinungdan? Nganong gikinahanglan nato ni? Unsay purpose? Nganong kinahanglan nato ang pagkauhaw o pagkamatarong atubangan sa Dios. Ingon nimong Ginoo, Lord, gikinahanglan jud nako ang pag-uhaw o pagkamatarong diyan mga atubangan. Ngano man unsay imong tumong, nganong gikinahanglan nimo ni? Tungod kay ang atong tumong mao nga dawaton ta sa Dios igsoon. Dawaton ta niya didto sa iyang gingharian. Kung kanunay kang mangandoy siya sa pag-auhaw ug pagkamatarong sa Dios, unya kanunay nimo nang ibutang sa imong kasing-kasing, sigurado igsoon nga dawaton ka sa Dios sa iyang gingharian. Amen. Praise God. Hallelujah. Sunod, tungod kay diha ni Kristo namatay na kita sa sala. 1 Pedro 2:24. 1 Pedro 2:24 unsa iyang giingon? Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi na nga matarong pinaagi siyang mga samad na nga ayaw kamo. Siya, pinaagi ni Kristo. Gidala na niya ang atong mga sala. So walay rason nga magsige pakagbuhat og sala igsoon. Amen. Human na gibayra ni Jesus Christ. Human na nag-antos si Jesus Christ sa imong mga sala. Human na nagpalansang si Jesus Christ sa imong mga sala. Human na gibayran tanan ni Jesus sa cross ang atong mga sala. So ingon siya dira, wala na tay rason nga magpakasala pata igsoon. Kundili ang maayong buhaton magkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, magkinabuhing balaan atubangan sa Dios aron dawaton ka sa Dios igsoon. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Sunod, aron mahimong takos nga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Kinsay gusto mo puyo sa gingharian sa Dios? La, gamay ra. Gamay ra gusto mo puyo dito? Kinsay gusto mo puyo sa gingharian sa Dios? Kung gusto kang mapuyo sa gingharian sa Dios, paningkamuti ang pagkauhaw o pagkamatarong diha atubangan sa Dios. Tingalig ang atong balay dito sa langit o unsa na kay gama ato. Kinsa nagtuo nga nindot na iyang balay sa langit? Ha? Kinsa nagtuo nga iyang balay sa langit na napanday na? Amen! Palakpakan nato atong buhay ng Diyos. Napanday na pero wala pa nahuman. O di ba?
panday na igsuon. Kinsay nagtuo nga iyang balay sa langit hapit na nahuman. Wala? Igsuon. Ikaw mismo nakahibalo ka kung unsa na ang gama sa imong balay sa langit. Amen ba? Kinahanglan na hibalaan na nato karon. Ay, ang akong balay sa langit. Ay, saan nakato akong balay dil, no? Kapit naman. Gamay na lang yun. Mana. Ano to? Ayaw na sa dito. Ang akong balay daw sa langit, hapit na dyan na human. Wala pa daw sira. Ay, wala pa sira? Manungkamot ko nga masirahan akong balay sa langit. Kinsay nagtuo nga iyang balay sa langit na anay ato? Praise God. Unsa kay kulang sa imong balay sa langit? Lansang. Lansang? Lansang. Bongbong. Ang atong balay sa langit wala nagkinahanglan og lansang. Ngano man, pag-ingon sa Dios, pandaya ang balay ni Siding. O, ang anghel din dugdug din ang anghel dito. Dili na kinahanglan maghatag kag lansang. Ang imong buhaton mao lamang ang pagkauhaw o pagtuman sa iyahang mga sugo diha kanimo. Praise God. Kinsay nagtuo nga iyang balay sa langit na anay salo. Amen. Amen. Palakpakan nato tong buhay nga Dios. Sa ato pa, ato ding balay sa langit gamay na lang kulang. Gamay yun. Kay kulang mo to sa... No, di ba gamay na lang kulang atong balay sa langit? Kulang mo to sa... Pagbalik sa Dios, ang atong mga balay kompleto tanan. Amen ba? Praise God. So paningkamot igsuon. Paningkamot sa imong pagpangalagad karon sa atong buhay nga Dios. Ayaw padagog sa mga pagsulay, sa mga tentasyon sa imong kinabuhi. Ayaw padaog sa kaluyahon sa imong kinabuhi. Ipursige na igsuon. Amen ba? Kada nato pamuhat sa kabubuton sa Dios ang atong balay sa langit, ginapanday sa atong anghel dito sa langit igsuon. Nagtuo ba mo nga yung balay karon ay nagpanday? Amen! Tungod kay ni ata. Dili lang kay ang pagpanday sa anghel dito sa langit kanadang mosangyaw ka siyang pulong, mohatag ka siyang tithes, apan apil ang imuhang pagpangalagad ug pagsimba diha sa tong buhi nga Dios. Amen ba? Praise God. So kung absent ka sa pagsimba, ingon ang anghel. Kung panday man ano karon pero wala man ako siya nakita. Wa man ko kakita niya nga nagsimba ron. Ay mamahuway sa kuron. Kay nagpahuway man pod siya. Amen ba? Laliman ka pila ka buok ang gipanday ron. Daghan kayo, isa, duha, tulog, pag lima, unong, pito, daghan kayo gipanday sa anghel karon. Amen. So padayon ta igsuon sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios. Padayon ta sa paghimaya sa tong buhi nga Dios. Padayon ta nga ang Dios kanunay natong pag-auhawon diha sa pagkamatarong igsuon. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Kung kita gidumalahan sa tinguha nga mahimong matarong, ato adjud kining buhaton uban ang pagpaningkamot sa kinabuhi. Amen ba? Praise God. Ang tinuod nga bilis sa pagkamatarong masukod gayud diha sa ganti. Amen. Anong ana adi ay ganti igsuon? Amen. Ang atong pagtinguha diha sa pagkamatarong sa tong buhi nga Dios, ana ay ganti ug unsa man nga ganti? Kinabuhing walay katulisan. Ha? Ang ganti mao ang kinabuhing walay katapusan igsuon. Kinsay gustong makaangko ni ana? Amen. Praise God! Palakpakan usab nato tong buhi nga Dios.
Kinahanglan tinguhaon nato ang ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan kauban ang Dios igsuon. Praise God. Hallelujah. Ingon sa diri, kab-o abanganduya kini. Kab-uta kini. Ipursige kini ang Dios mo tagbaw sa imong kalag sa kaluoy, dungog, paglaom o Kristo sa kinabuhing dayon igsuon. Ingon siya di kab-uta kini. Sa ato paning kamuti ni. Paning kamuti ning kinabuhing walay katapusan igsuon. Ipursige na atubangan sa Dios. Ayaw pag-atras. Amen ba? Padayon, dot-dot. Na ako'y nadunggan may siya nga, ako kanang maabot ang mga pagsulay sa kong kinabuhi ay lami ang idot-dot sa Ginoo. Tama, dili? Lami yung idot-dot tubangan sa Dios. Ingana ang nindot nga pagabuhaton sa usa ka Kristohanon sa iyang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kay ngano man, musugot kag sa dili, moabot jud ang mga tentasyon, moabot ang kaluyahon, moabot ang mga pagsulay, moabot ang mga paglutos sa atong mga kinabuhi. So ipursige ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay sa imong pagpursige sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, adunay makita nga ganti sa imong kinabuhi. Mao ang kinabuhing walay katapusan igsuon. Amen ba? Praise God. Magapanindot ang kana.